the Honorable Provincial Governor of Zamboanga del Norte, as represented by ex-Congressman Ceasar, the Honorable Member of the Provincial Legislative Board Member Kongki Buktuban, our Honorable Vice Mayor Julius Lobregas, the Honorable Sangguniang Bayan members, Lieutenant Colonel Jimmy Sanz of the 102nd Infantry Brigade of the Philippine Army, the Acting Chief of Police of the Siocon Police Station, Police Major Ronald Alan Tingas, our Fire Marshal, our Jail Warden, the officer in charge of the 44th Infantry Battalion of the Philippine Army based in Siocon, Second Lieutenant Primo Gorosote, the Parish Priest of Holy Cross Parish Siocon, Very Reverend Father Simplicio Lomarda Jr., the representative of the Islamic faith, the Subanan faith, and the other members of the religious sector, heads of offices in the local government unit of Siocon, heads of offices coming from the different national agencies, private firms, non-government organizations, the barangay chairpersons, and their officials, guests, visitors, and to my beloved people of Siocon, isang maligayang hapon sa ating lahat. Sa aking pag-upo bilang mayor, halos walang araw na hindi napupuno ang mayor's office sa dami ng mga taong naghahanap ng pagkakataong makausap ako upang matulungan sila sa kanilang mga problema. Hindi alam ng nakararami na kahit madaling araw na, mayroong mga kumakatok sa aking bahay upang humingi ng tulong. Kaya in times of solitude, I look back in awe on how far we have come as a municipality and the personal challenges that we have surmounted to reach this point. Di ko sukat akalaing mabibigyan ako ulit ng pagkakataong mapagsilbihan ang aking mga mahal na kababayan sa Siocon. Kaya muli, taos puso akong nagpapasalamat sa tiwala inyong ibinigay sa akin. Napaka-espesyal sa akin ng araw na ito. For this is my first time to deliver my State of the Municipality address. This day is made extra special dahil kaharap ko ngayon kayong aking mga mahal na Sioconians upang ipaalam sa inyo ang kasalukuyang estado ng ating bayan at upang malaman ninyo ang direksyon o patutunguhan ng Siocon sa darating pang mga taon sa ilalim ng aking administrasyon. Para sa akin, ang pinakamahalaga ay ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Dahil aanhin mo naman ang kayamanan o anumang pinagsumikapan kung ang ating mga katawan ay may karamdaman. Nais kong maging malusog ang bawat mamamayan ng Siocon. Matanda man o bata, mayaman man o mahirap. Kaya isa sa mga importanteng sektor na pinagtutuunan ng pansin ng aking administrasyon ay ang kalusugan. Ligid sa kaalaman ng nakararami, for so long a time, our hospital is technically considered as just an infirmary. An infirmary is not
a hospital. This is why, for the past 12 months, we still continue to evacuate patients to the neighboring towns and cities, despite our promise to treat our patients in our facility. Kahit gustuhin man nating gamutin na lamang sila sa Siocon, we simply cannot, because we are not allowed to do so. Because we are only an infirmary. Limitado lamang ang mga serbisyo na kayang ibigay ng isang infirmary as a policy of the Department of Health. For the past 12 months under my watch, 90% of those being transferred or evacuated to other hospitals no longer pay for the use of the ambulance. Busa, dili lang unta masuko ang ubang mga pasyente, because as a compromise, we have requested those who can financially share the burden to pay for the diesel of the ambulance and the food and allowance of the nurses and the driver to do so. Para sa akuha, usa na kaayo kadako nga accomplishment kining libreng gamit sa ambulansya para sa mga kabus nato mga lumulupyo sa munisipyo sa Siocon. Despite the reduction of our internal revenue allotment and the meager budget that we have for our facility, we really tried our best to come up with a ways na dili na makagasto ang pasyente. Yes, naay mga panahon na makapalit ang mga pasyente og medisina ug naay magasto. Pero kining hitabuha tungod kay kumpara sa last 3 years nga naay COVID, sa pagkakaroon times 10 na ang kanaganon sa pasyente sa ospital. Because we are not only catering the patients of the municipality of Siocon, we are also catering to the municipalities of Siraway, Baligyan, and some parts of Cebu. Pero kining hitabuha tungod sa daghang mga kakulangon o kinahanglan pagbansayon sa atong operation, mao ni ang isa pa ka rason nganong naningkamot ug gihimo-tanan sa atong administrasyon nga mangita og laing resources and to upgrade the infirmary into a level 1 hospital. Marahil kayo ay nagtatanong, ano pa ba ang iba pang nagawa ng Soriano administration pagdating sa usaping pangkalusugan? Unsa among nahimo? First, we should realize that the healthcare needs of our constituents are becoming more complicated and diverse. Sa unang panahon, mga sakit sa ulo ng tiyan lang ang kanunay nga mga reklamo. Resetahan lang dahil ng tambal, kay okay na, mamaayo na. Karon, sama sa pagkakomplikado sa atong panahon, niapil po ng sakit kakomplikado ang mga sakit sa mga tao. And to meet the growing need for specialized medical treatment of our constituents, we needed a pool of medical specialists. Karon, naa na tayo surgeon, naa na tayo OB-GYN, naa na tayo pediatrician, anesthesiologist, internist, and 6 general practitioners who go on duty sa atong infirmary facility. Kini natong mga espesyalista, kay anda mo serbisyo ninyo sa inyong nakalanlay mga reklamo para dili na gayon kamo magkinahanglan pang mubiyahe pagawa sa Siocon para lang magpa-check up sa doktor. Ang kakulangon sa pondo sa atong ospital nagresulta sa immediate nga action. Mao nga nagpursigi ko sa provincial government na mahatagan kita sa provincial government of 5 million pesos subsidy para sa operasyon sa atong ospital. Ilabi na nga adunay mga daghang manpower requirements para makumpleto nato ang atong ipangandoy nga usa ka level 1 hospital.
Daghan kaayong salamat sa atuang Governor Nene Alosos sa imong 100% support sa mga proyektong pangkalusugan sa among munisipyo, kay ang atong 5 million i-download na sa atong trust fund account sa local government unit para sa atong ospital. Tungod kay usa sa importanteng requirement nga mahimo tang level 1 hospital, ang kumpletong required ng mga machines and equipment sa ospital. We exerted so much effort para makasulunta sa kalahi 2 projects sa DSWD. Salamat sa atong Ginoo nga makapalit na gayon kita sa gikinahanglan nga ekwipo in the amount of 10 million pesos karong bulan sa Agosto. Just last week, the Department of Health has started its inspection in line with our proposal to become a level 1 hospital. For this, we have redesigned our hospital, especially the operating room, emergency room, and laboratory, to suit the requirements of a level 1 hospital. Come August 30, it is to be expected that all repainting work and revisions for a DOH design facility shall be done. And if we can beat the timeline, karong ulahing semana sa bulan sa Setyembre, we shall have our inauguration of our level 1 hospital. For the past months, we have enrolled a total of 15,227 individuals in our PhilHealth Libre e-Consulta. At dahil sa ating walang kapagurang pagsusumikap na pangungumbinsi sa ating mga kapwa taga Siocon na mag-register sa PhilHealth, ang LGU Siocon ay naka-avail ng 15 million pesos share mula sa PhilHealth. Tungod niini, kinsa kadtong na-enroll sa PhilHealth Libre Consulta, wala na'y bayad ang ilang consultation, laboratory, x-ray o tambal para sa atong mga pasyenteng muduang sa outpatient department. Isip inyong mayor, ako tinud-anong musulti nga dili gayud lalim magpadagan og usa ka ospital. Kabalo ang atong Vice Mayor niana, ako kamong istoryahan, walay laing munisipyo sa tibuok Zamboanga del Norte ang nagpatuga-tuga nga mag-operate ug magpadagan og usa ka ospital nga sama sa atong ospital, ang Constantino Soriano Senior Hospital. Kung doon lang unta kita sa mga syudad, dili na unta kita kinahanglan pang magkalisod. Ang mga lungsod sa Liloy, Labason, Sibutan, Rojas, ug uban pa, kanang tanang mga ospital nila ang nagpadagan kay ang provincial government. Naa sila igong suporta gikan sa provincial government, pero ang lungsod sa Siocon kitay gapadagan sa atong kaugalingon nga ospital. Ako nagatuo nga kung dili magpatuga-tuga ang LGU Siocon ug operate sa iyang kaugalingong ospital, unsa may dangatan sa atong mga masakiton dinhi, mga matay na lang mata dinhi, don't we deserve to be treated in a proper health facility? Por eso, akong antuson kining kalisod sa pag-operate ug manage sa atuang kaugalingong ospital para sa atong katawan, kauban ang atong Vice Mayor ug mga sangguniang bayan members ug mga doktor ug mga aptek ug kugihan nga mga empleyado sa local government unit. Magpabaga ko nawong sa pagpangayo ug pasensya ug sa pag-admitir nga daghan pagayod kakulangon ang atong ospital. Pero siguro, mabati po ninyo ang sinseridad sa among mga lakang karon. Usa na diri ang planong mamahimong level 1 ang atong ospital. Diin mo taas
ang atong income sa ospital. Pag level 1 na ang atong ospital, mas masustain ang operations ni ini. Hinaot pa na sa pagtaas sa income sa level 1 hospital, ato nang mapaningkamutan nga dili na mahundan og tambal, makapalit na og dugang nga mga equipment, ambulansya guban pang mga panginahanglanon sa ospital. Atong ipadayon og atong pangingusgan nga kita mamahimong level 1 na hospital, kay kung makabot nato kini nga paninguha, pwede na ta makapalit og ultrasound machine, digital x-ray, mas mapa-improve nato atong laboratory ug makahatag pa kita og dugang pang training sa atong mga nurses ug mga empleyado, mga pangandoy nga wala nato dama na hapit na mamahimong usa ka realidad. Aside from this, we also envision to have a municipal renal center right at the heart of Siocon to accommodate dialysis patients from Triple SB and other neighboring municipalities. Diin kaganila lamang akong nabasa ang official communication pinaagi ni Bangsa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao Cabinet Secretary Muhammad Astin Pendaton nga giaprubahan na sa Office of the Chief Minister ang 3 million pesos initial fund nga tabang sa atong ospital. Unya kung mahurot na kini, ato lang i-liquidate ang maong amount o ilan na pud kining ulipan. Daghang salamat sa farm. As of today, ang pinakadakong nakalap nato nga development mao ang support sa Department of Health nga moabot kung ato nang makabot ang level 1 facility sa atong ospital nga isip usa na gyud ka ospital sa gitawag nga GIDA area o geographically isolated and disadvantaged area para makabatong kita og diretsyong suporta sa national government. Pruweba nito ang ating pagiging recipient ng 105 million pesos mula sa World Bank Fund. 65 million pesos nito ay nakalaan para sa acquisition and purchase of modern equipment at ang natitirang 40 million pesos ay para naman sa modernization ng ating pagamutan. Kini maong pondo gikan sa gihatag sa World Bank para sa COVID response sa Republic of the Philippines. Tungod kay wala na may COVID, gi-revert usab kini o gihatag sa mga ospital sa pulo ka probinsya sa Pilipinas. Dire sa Zamboanga del Norte, ang atuwa ra gayon nga ospital ang mo'y napiling recipient sa maong pondo. For our municipal health office, we are happy to report that the local government unit of Siocon maintains a high priority for health by allocating budget for health, nutrition, and the environment at 180.55%. 97% of the LGU budget for health has been utilized for the delivery of basic health services to the people. In addition, Siocon continues to maintain its service delivery in terms of maternal and child care, reproductive health care, communicable disease prevention, environmental sanitation, drug prevention, nutrition, and other health care services well above the national figure targets per indicators. Sa kasalukuyan, masasabi nating napaka-efficient ang delivery ng ating basic health services. Yet, despite the most fervent efforts of our healthcare personnel, it is a reality that we have only one rural health unit and 29 barangay health stations that cater to the healthcare needs of our constituents. Meanwhile, the Constantino Soriano Senior Hospital will serve as the core referral hospital in the Triple SB with an 18-bed capacity. Since its operation, the hospital has always been at full capacity. With this, we are pushing for the establishment of a super health center in Siocon to augment the services delivered by our hospital and the present rural health unit.
This Super Health Center can offer outpatient services, diagnostic services such as X-ray, blood chemistry, ultrasound, pharmacy, and an ambulatory surgical unit. Likewise, the facility will include new features such as adolescent counseling, area, elderly lounge, mobile play cabinet for children, mother-baby friendly ward, triage room, and reception area. Kani nga tulakang hinay-hinay yung dili gayon kini mamahimong overnight nga mahitabo. Pero isip inyong alkalde, ako ipasalig nga ito gayon ipadayon ang pag-improve sa atong ospital o sa atong RHU. Ang commitment sa Department of Health, pinagi ni DOH Undersecretary Abdullah Dumama Jr. Nakapadasig na ako sa tanang health personnel sa Constantino Soriano Senior Hospital, Rural Health Unit ug sa ato mga doktor nga ihatag ang among 100% support sa aspetong panlawas. Dili sayon nga sa liganta ug kusganon nga lantaw ng atong mga pagpaningkamot na serbisyuhan ang atong katawan. When I assume as mayor, the very first serious problem that I felt that I have to act on is to have a safe, reliable, and potable water for every household. Following the ecological changes happening on a global scale, water is now considered as one of the most coveted resources and has even been dubbed by some experts as the liquid gold or the new El Dorado. Totoo nga naman ang obserbasyong ito ng mga eksperto. Dahil kung walang tubig, walang buhay. Kung walang malinis at ligtas na inuming tubig, marami ang magkakasakit. Kung walang supply ng tubig, maaapektuhan ng marami mga negosyo at ang buhay ng mga taong nakasalalay dito. Pila na kadekada na natong pag-anto sa problema sa kakulangan sa steady nga supply sa tubig. Kung na may tubig, lubog gihapon ug dili mainom. That is why I have decided to take on the challenge of establishing our very own Siocon Water System Level 3 project in the municipality of Siocon. Sa simula, may mga natatanggap tayong mga reklamo na kesyo, napaka-ambisyoso raw ito na proyekto na nangangarap lamang tayo ng gising na tila ba di natin makakamit ang ating minimithing layunin. Bilang ama ng bayan ng Siocon, dama ko ang inyong mga pag-aalanganin, dama ko ang inyong mga agam-agam, dama ko ang inyong pagdadalawang isip. But for me, this is a risk worth taking for. This will be the answer to our perennial problem with regard to water. Gaya nga sa pag-ibig, minsan kailangan din nating sumugal sa mga makauluhang bagay. Kung kayo'y umibig na. Pero kung hindi, kalimutan niyo na lang. Kaya at the start of my term, we went to Palawan to observe their successful water treatment facility along with our Vice Mayor, the Sangguniang Bayan members, and selected LGU personnel. Tunay ngang napakaganda at nakakamangha ang kanilang water treatment facility. And I am happy to report to all of you today that we finally started our water system project last April 1, 2023. Today, libo-libo na ka mga pipes o 33.35% na niini ang ilubong na sa yuta as we continue our efforts to finish the Siocon Water System Level 3 project by March of next year, 2024. The 250 million pesos worth water system level 3 project is, by the way, an
investment. Kay tungod, gusto nato nga maka-income atong munisipyo o maka-implement og daghang mga projects. We need more income generating projects such as this one. Kaning atong water system para kini sa 17 barangay sa Siocon. O para sa uban pa mga barangay, amo na usab nga nasugdan para makaangkon sila og ilang kaugaling water system ang daghang mga survey o plano o design. We have constructed our water system in Sitio Camarangan, Barangay Diriconalia, where our consultant engineers considered it as better than that of the Palawan water resources. The best word to describe the water system in Sitio Camarangan is this: paradise. This paradise teems with lush, green, virgin forests where the chirping of birds bring their harmony. This is the kind of paradise where our needed water comes from. By next year, we will start our study to transform this area into a tourist spot where we can finally have an ecotourism park for the people of Siocon and for our visitors to enjoy the untapped beauty of nature. Ang tubig nga atong kinahanglan nga inigulan, lubog, o pirmi muundang makabalda gayon sa kalambuan sa lungsod. Based or base sa current trends, ang mga investors mupili o lungsod para lagakan sa ilang mga negosyo sa lugar nga adunay klarong tubig. It gives me great pleasure to announce that the Siocon Water System Level 3 project is one of a kind, not just in the province of Zamboanga del Norte, but in the whole of Zamboanga Peninsula. Dito lang sa Siocon meron. The pristine waters of Siocon will pave the way for a reinvigorated, brighter, and more developed Siocon. From our water, we build the 21st century Siocon. Tungod kay mamayo na ang sitwasyon nato sa tubig, we can now invite investors nga dili ta mahadlok ug maulaw na kung adunay moabot nga mga bisita, way klaro ang atong tubig nga ilimnon. Para sa mga curious dinhi kung unsay mahitabo sa Siocon Water District, kay daghan na nagmarites maunsa na ang water district. We have already started our negotiations with the Siocon Water District Management so that we can join forces. The water district will be absorbed by the Department of Water of the LGU, and its existing water lines and connections will also be utilized to enhance the efficiency of our water system. Dili dapat mabahala ang mga tao. Kaya as we begin our efforts to establish our Department of Water in the local government unit, we will ensure that the transition period will be smooth and seamless. Ang transition period, dili ba mahimong rason para maundang ang supply sa tubig, ilimno nato. Isip usa ka economic enterprise, ang local government unit mag-supervise sa operation sa atong water system ug mangolekta og bayad para sa maintenance and other operational expenses niini. Akong gamayng hangyo lang sa katawan na dapat kita mobayad sa palayron sa tubig aron ato kining masustain. Tungod kay 20% raman sa tanang mga konsumidores ang malibre para sa connections, nangita karon ang LGU ug ang inyong mayor ug pamaagi through the Department of Finance, Water.org Foundation o pinaagi sa mga microfinance institutions para makaloan og 5,000 pesos to 30,000 pesos. Libre na ang connection sa tubig ug makaangkon pa og CR. Dili na mo ihatag ang cash sa mga recipients sa libreng connections, pero diretsong ibayad kini sa atong Department of Water para dili na magasto pa ang maong kwarta ug magamit dayon sa pagpakabit sa ilang tubig. This connection scheme is similar to the water system in Palawan. Karon,
na pangitaan ng funding gikan sa Philippine Rural Development Project sa Department of Agriculture, ang Santa Maria Water System ug ang Tabayong Water System. Palakpak po mo mga taga Santa Maria ug Tabayong. Hopefully, atong masugdan usab kining water system sa duha ka mga barangay karong Disyembre. Kay moabot karong Lunes ang uban pa mga surveyors gikan sa water.org Foundation. Para sa mga water system sa Balagunan, Matyag ug Tibangaw, ang supply sa tubig magagikan sa Tibangaw Spring. Gi-inspection na kini sa mga engineers ug baliko na pud nila karong Lunes ug naa na ta sa final stages sa atong design ug final documentation. Gi-inspection na usab nato ang water system sa LGU ug Latabon kauban ang mga engineers sa water.org Foundation para mosunod kini nga pandingan sa national government. Usa, karong hapuna, mangandam na kita sa pagdagayday sa walay hunong nga tubig sa atong mga kabalayan, barangay Poblasyon, barangay JP Brillantes, barangay Bukana, barangay Sarabi, barangay Pangyan, barangay Manaol, barangay Yulituban, barangay Francisco, barangay Tagaytay, barangay Dato Saylila, barangay CI, barangay Malipot, barangay Pisawak, barangay Bulacan, barangay Makyang, barangay Escabral, o barangay Niriconalya. Mamahimong lahi na gayon ang kinabuhi humanining atong proyektong Water System Level 3. I, myself, cannot believe that right now, mag-ihap na lang kung pila katulog o mudagay-day na ang limpyong kusog na tubig sa atong mga kabalayan. Kaysa sulod sa pila ka dekada na pag-antos, the water that we need, the water that we dreamt, and the water that will lead us to development will now be a reality. Sa akong balik-balik sa site sa water system, bisan sa kalisod sa kalapok sa dalan, malubong ng mga sakyanan sa kapaga sa lasang ug sakot, ulan man o init, mubalaw gyapon mi sa mga suba, bisan nagsakit na ang mga tuhod tungod sa arthritis, padayon na gyapon mi og saka para mag-inspect sa progress sa mga proyekto. Sa aking pagpanhig sa kabukiran upang dalhan na mga pasalubong gaya ng hamburger, chicken at bigas ang ating mga engineers at mga laborers doon, tila ba'y napapawi lahat ng pagod at sakit sa inspirasyong ibinabahagi nila sa kanilang pagsusumikap na matapos ang project on time. Lami kayo sa dalunggan maminaw sa ilang update sa mga reports kabahin sa project. Karong sumunod semana, para mas mamonitor nato ang ilang proyekto, among butangan na og Starlink ang tumoy-tumoy sa maong proyekto dito sa Niriconalya, aron live nato nga makuhaan og impormasyon ang adlaw-adlaw na updates. Gikan mismo sa atong municipal administrator and chairman sa technical working group sa water system project, Engineer William Bertan, ani ang update sa pipeline endeavors para sa atong water system level 3 project. Ito na sa 23, ang atuang water system project na butang sa barangay Niriconalya, aduna na yung 33% accomplishment. Aduna yung 1,967 na katubo na lubong. Ang total area 11 kilometers, 682 meters. Ang target completion ng project is clear 2024 or early September or late October. Our water system is unlike any other water facility in the entire Zamboanga Peninsula. Dili kita mo gamit og elektrisidad kay ni gravity driven gikan sa taas nga elevation mudaos dos ang tubig paingon sa poblasyon Bukana ug sa uban pang mga kabarangayan. And with ongoing construction, ang mga supportive o maabtikong mga miyembro sa kasundaluhan sa 44th Infantry Battalion
kay 24 hours silang nagabantay sa atong water system project para masigurado ang integridad sa mga materials of safety sa atong malihukay na engineer sa project SATS kay daga mga huling-huling dito sa maong site. Deploy kami ng mga tropa, campus, enlisted personnel para mag-secure dun sa water system project ng LGU para hindi ito makompromise lalo na sa mga criminal activities ng mga criminal gang. So iniwasan natin dun yung mga extortion, number 1 yung extortion, saka yung pagkasunog or pag-destroy ng mga equipment sa water system. So, mas prevent nila yung anumang criminal activities. Then nagagawa rin sila ng mga patrolya sa around the area para secure talaga. No more insertion of criminal gangs in the water system project. And just to emphasize, kung unsa kanindot ang mong water treatment facility, kini dili lamang usa ka gamay nga pasilidad. Aduna kining 3 ka hektaryang luna para mas makahatag kini og saktong supply sa tubig para sa tanang lumulupyo sa Siocon. To give you an idea, ang atong water system facility naay susamang hulagway sa inganing estruktura. Atong tanaw. Usa sa mga pirmi na akong gikahadlukan, paglingkod na ako, ang pagsagak sa dagan ng mga saway o pangdaot sa atong lungsod, kay kuno makahadlok, kay kuno dagang patay, kay kuno dagang kidnap. Apil na nining mga saway, kalubak-lubak o lapok ang mga dalan. Kasabot kayo na ko sa mga kalisod, kagiagihan sa atong mga biyahero, sa kada panahon mo gawa silang Siocon para moadto sa ubang mga syudad para sa nagkanilaing mga transaksyon. Sa kadagkuhan sa mga bato, dagang mga sakyanan ang ma-flat o madautan sa tunga-tunga sa kabukiran. Kung panahon sa tingulan, ang mga sakyanan mura o musayaw sa kalalong sa lapok sa mga daot nga dalan. Ang mga estudyante o mga maestra mo biyahe paingon sa Dipolog City para mga pinag-contest, murag mauyog na inuon ang utok sa mabatong kadalan.
Pero believe gihapon ko sa inyo, kay bisan pa yung naani ang inyong gianto sa pagbiyahe para lamang makatambong sa mong contest, ang mga estudyante sa Siocon wala nagpalupig o nagpaila sa ilang kamaayo. Kay balo o kanunay nagdalag kadaugan nga ikapasigar mo sa lungsod sa Siocon. For a long time, due to the unpaved rocky roads, investors were deterred in venturing into Siocon to establish and open their businesses. Kini, tungod kay walang gani lapos-lapos nga semento nga dalan. Kaya nga sinabi nila, Siocon is not for the faint of heart. Ang sementadong dalan ang mamahimong sinugdanan sa kalapuan. Ang sementadong dalan ang mamahimong hinungdan nga dili na gayon kita maglisod pagsulod ng pagawa sa atong lungsod. Paingon sa Zamboanga, sa Ipil ug sa Dipolo. Ang sementadong dalan ang mamahimong sinugdanan sa kasaganaan. Dako kayo ang akong pasalamat sa national government, ilabi na sa Department of Public Works and Highways, kaysa pagkakaroon, mag-ihap na lang ta o 11 months diin gituuhang mauma na gayon ang pagsemento sa dalan gikan Pisawa paingon sa Artiling. Right now, kung huwagi mo paingon sa Artiling, ang dalan gikan mismo sa Kanatuan paingon sa Mambong na lang ang walang pasemento. Lapad ng highway, tunga-tunga pagayon sa manindot nga lasang atong gitawag nga paraiso. The road concreting efforts from Kanatuan to the municipality of Artilim is estimated to be completed in the month of June 2024. Kini mismo ang impormasyon gikan sa project manager sa China Wuyi Construction Company. I'd just like to know what is the status of the road going to Artilim is now, and how many percent is already done, and what is the time frame? For now, I think the Siocon is about 83% already done. The original contract is end of March 2024, but for some designs, right now the time is to September 2024, but we believe we can finish on June, the end of June 2024. What is your message to the people of Siocon about this simple delays in the project? For this project, when this project finishes, I think it will be very acceptable for the people in Siocon who go to the Zamboanga Center here. It's more convenient for the people life, also for the business. More production can be delivered outside. The people here will be more choice for the living and more choice for the economy. So about the delays, sir? Kung ikaw may magbiyahe paingon sa Zamboanga City o shortcut ang imong gusto agihan, ayaw na kabala ka pa, kaya doon na lamang tunga sa kilometro sa parteng Cebu ang wala pa semento. Makuha na lamang og tunga ka oras ang biyahe paingon sa Zamboanga City kung mugikan ta via Cebu. Lahi na gayon ang sitwasyon, wala pa'y traffic, klaro pa ang hampak sa mga balod sa mga baybay. Kilukog bugnaw sa atong mga mata nga diay sa kinabuhi, ang abangan sa daghang mga pagsulay. Ang pangandoy nga dili na mo agwanta sa pagsakay sa mga barko ug magantos pa sa dagkong mga balod ug muagi na lang sa lapad ug sementadong dalan ato na gayong mabatunan. Kabayin sa dalan gikan sa Siocon paingon sa Gutalak, aduna na naman kini 16 kilometers ang wala pa na semento. Hapit-hapit na gayon. It is expected that by next year, the road concreting project will be completed. Gamayng antos na lamang masemento ng Timog Highway gikan Siocon paingon sa Gutalak.
Kung hinay-hinay na ang pag-abli sa mga dalan paingon sa Zamboanga City, Artilim ug Dipolog City, gipaspasan po usab sa atong administrasyon karon ang pag-finalize sa mga requisitos aron maablihan na usab ang lagyong mga barangay nga dili maabot kaniya. Among ikapasigarbo nga sa listahan sa Department of Agriculture sa Region 9, nanguna ang lungsod sa Siocon sa mga lungsod nga nakakomply sa mga requisitos para sa PRDP Concreting Farm to Market Road Project gikan sa Barangay Pisawak ngadto sa Barangay Bulacan, paingon sa Barangay Julituban, diretso sa Barangay Makyang, laho sa Barangay Deliconalia, hangtod sa heritage site sa Barangay Tabayo. Nagkandidad ang maong pinakamahal na proyekto sa Siocon sa balor nga 370 million pesos. Dili kini danggo lamang, usa na kini ka realidad nga ang dalan paingon sa Barangay Tabayo masemento na gayon. Mismong si Department of Agriculture Assistant Secretary Engineer Arnel de Mesa, ang National Director sa Philippine Rural Development Project o PRDP, nagkanayon nga sa gipakitang potensyal sa lungsod sa Siocon karong bulan sa August up to December, mapagawas na ang no objection document. Buot pasabot, magsugod na ang proyekto sa bidding, pinaagi sa LGU Siocon, ug paghuman sa bidding, hibanabanang maimplementar na ang maong concreting Farm to Market Road Project nga pagasugdan sa bulan sa Marso 2024. Is the accomplishment or performance of Region 9 okay? May problema ba, sir? Or just in Generally speaking, lalo na sa Mindanao, sa Region 9, wala naman kami masyado nakikita problem. Doon sa audit na pinandak namin, there is only one na rated as poor, at yun ay sa Luzon. Okay. Sir, the municipality of Siocon is one of those who are really into this PRDP project. What can the people of Siocon expect? Anong may expect ng mga taga-Siocon if magkakaroon tayo ng PRDP in the amount of 378 million daan? Anong i-expect nila from the Department of Agriculture at anong maging kainan nito? That's a rare opportunity for Siocon na magkaroon ng ganong kalaking project. Very seldom na ang isang bayan, kung aasa lang sa tinatawag na NTA or IRA or pondo ng pamahalaan, na magkaroon ng isang malakihang proyekto at any given period of time. Yan yung madalas na sinasabi sa amin. Pag sa PRDP kasi, imagine, for every peso investment na ibibigay ng LGU, the Department of Agriculture will be giving out 9. So, it's an opportunity na dapat kunin ng lokal na pamahalaan, at ang balik nito ay kapakinabangan sa mga taong bayan ng Siocon na kung ito ay matatapos, 327 million, mahabang karsada ito, at alam natin na ang karsada is an impetus for growth and development. Yan ang magsisilbing hindi lang sa agriculture, of course may social services, mas madali, education, health, kung may daan, yan ang nagsisilbing kumbaga panimula ng hindi lang agricultural growth, kung hindi economic growth ng isang lugar. Pero in general, you're saying kung kasama kami ito, by August, December, pwede na mag-start. Can you tell us the timeline, sir? Expectation, expectation? Assuming ang proposal ng Siocon ay okay na, ibig sabihin, na-comply na nila lahat ng requirements sa PRDP, by August or September, pwede kami mag-issue ng no objection for bidding. So, ibig sabihin, pwede na mag-start sa procurement ng LGU.
assuming na walang problema at makapag-issue kami ng NOL 2 sa mananalong bidder by January or February, they can already start with the actual implementation of the project. This is with the assumption that everything is okay. And gano'ng matagal po sir? Ang construction, depende dun sa construction period na nandun. Kung ito ay 327 million, medyo malaking project. Sa pagkabuhat ng farm-to-market roads, ang atong mga pinalanggang mga farmers, matabangan ang pag-ayaw para mas mapadali ang pagbaligya sa ilang mga nagkalanlaing mga produkto o kumay sa atong public market sa sentro. Tungod sa daghang pangbuhaton sa pang-agrikultura, wala kong kapuhi sa pagdulog engage sa atong mga national government officials. Kay kung saligan lang nato ang atong pondo diri sa munisipyo, dili gayon sapat para sa atong mga panginahanglanon. Kung maglingkod lamang ako ug magpukong sa tubangan ninyo, magulat sa inyong mga problema, dili nato makuha ang daghang mga proyekto. Por eso, baka makaingon ka mo nga si Mayor Soriano wala sa munisipyo. Sultihan ako mo sa tinuod, tuwa ko nagapong sa Manila, nagpabaga og naong sa pag-follow up ug sa pagduso sa daghang mga project request nga atong gituuhan nga makatabang sa atong lungsod. Para kanako, mas maayo nga madunggan sa mga national officials ang tunay nga sitwasyon sa atong lungsod para mas masabtan nila ang atong mga panginahanglanon nga mga tabang pinaagi sa mga proyekto. Wala ra na sayang ang atong mga pagpaningkamon. Kaya nakakuha usab kita ang dugang pangproyekto sa paghimo og mga kadalanan sa mga hilid-hilid nga barangay. Dugang niini mga proyekto para sa mga farmers ang atong 200 million pesos request na positibong giaksyonan sa Department of Agrarian Reform, no less than the Secretary of the Department of Agrarian Reform, para sa dalan gikan sa Busikong, paingon sa Pangatangan, paingon sa Panubigan, Balagunan, gikan sa Tibangaw, paingon sa Matiang. Para mas mapagaan pa ang ipasan ng mga kalisod sa ating mga farmers, ilabi na sa pagpagaling sa ilang mga humay, ang local government unit, kauban ng sangguniang bayan, mapuslanong ga-implementar sa pagpaubos sa rice milling fee, gikan 7 pesos per kilo of milled rice o karon 4 pesos na lang per kilo of milled rice. We are also nearing the finalization of a project with the Bureau of Fisheries, Department of Agriculture, for the establishment of a cold storage facility for our fisher folks so that they can sell their catch at a higher price. Sugod sa akong paglingkod, walay buwas ang atong paghatag og abono. Kaniadtong July 26, gisugdan ang pag-release sa 2,570 bags nga urea fertilizer subsidy sa atong mga farmers para karon nga cropping season. Dungang pa na ang LGU Siocon pinagi sa Municipal Agriculture Office, malampuson nga nakahatag og farm equipment sama sa tractors, rice thresher, harvester ug uban pang mga equipment ug paraphernalia. Padayon pa usab ang atong pagkandak og Farmer Skills Enhancement Program para mas madumagan pa ang kasayuran sa atong mga farmers ug fisher folks. Sa panahon sa kalamidad, kita walay niunong sa paghatag og assistance sa atong farmers nga biktima sa bagyo ug baha. Kaniadtong pagsalanta sa Typhoon Paing, kita nakahatag og 296 bags na certified seeds assistance sa rice farmers, 91 bags of milled rice, 292 bags of complete fertilizer, ug 10 bags of corn seeds. Kadtong nagka-low pressure area, atong niaging January, nakahatag usab kita og 237 bags of milled rice para sa mga naapektuhang farmers. Niadtong July 14, atong ipahigayon ang oath-taking ceremony sa atong mga bantay dagat nga mo patrol ug mo siguro nga walay mo engage sa illegal fishing activities diri sa atong municipal waters.
Pila lamang kini sa mga accomplishments pag-abot sa agriculture sa atong administrasyon. Sa mga mulabay pang mga tuig, makasiguro kamo nga atong kini ipadayon alang-alang sa atong mga farmers and fisher folks diri sa lungsod sa Siocon. Dili matuki ang akong kalipay sa positive response o suporta nga gihatag sa mga opisyales sa kauluhan, partikular na Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Siocon? My time. Hindi pa. Hindi pa. Ay, mo, ibitay mo. Bakit hindi? Oh. Sir, Siocon is the center of tribal municipalities. It is a first-class municipality, but it is the rice gathering of Zamboanga del Norte. Now, because of I would love to visit that place. what way, sir? Yan, Siocon. Yung ano mo. Yung municipality mo. That's why, sir, we are handling this request. So, we can be helped by the Department of Agrarian Reform. Meron kami sa mga taga-Siocon, sir. Any help, any assistance that you can give? Yeah. Hindi ako magko-commit sa camera. Yes, sir. Oo. Okay. Anong tatanungin mo? Meron kami gusto sabihin sa mga taga-Siocon, sir, for the farmers, etc. Oh yes, sa ating mga kababayan dyan sa Siocon, Zamboanga, I am looking forward. Sana dumating ang panahon, sa madaling panahon, na ako ay makapasyal dyan sa inyong lugar. Kasama natin si Mayor, no? At tignan natin kung ano ang may tutulong natin sa inyo. At narinig ko, rice granary kayo, at masarap pumunta dyan dahil makokopya namin. Pwede namin kopyahin siguro ang inyong success story. At tignan natin kung ano pa magagawa natin na lalo nating mapaganda ang buhay ng ating mga magsasaka sa bayan ng Siocon. Mabuhay kayong lahat. Unsaon nato pagpakita sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Zamboanga del Norte nga ang lungsod sa Siocon makaparog tungod sa kaabundan siya kanindot sa atong lugar. Tinuod, gitawag kita Rice Granary of Zamboanga del Norte. Tinuod, kita'y pinakadagang makuha nga isda sa tibok Zamboanga del Norte. Pero sakit dawaton, nakulang atong mga industriya, kulang ang mga manufacturers, kulang ang mga negosyante na mas makatabang paunta sa pagmugna o mga trabaho. Walang pagani ko nilingkod isip Mayor sa Siocon niadtong June 30, 2022 na pinpoint na nako ang eksaktong ahensya sa gobyerno nga mao'y makatabang nato para sa dugang pang-investments and employment opportunities, ang Cooperative Development Authority. Akong isultian si CDA Chairperson Undersecretary Joseph N. Cabo. Sir, saligi po ninyo ang Siocon. Daghang kalubinan ng Siocon, daghang kalubinan ng Zamboanga Peninsula. Din, kung yung itugot na ma-establish yung sa coconut processing plant dinhi sa among lungsod sa Siocon, magsimbolo kini sa bagong pulisiya sa atong national government nga mga lungsod kasama sa lungsod sa Siocon makahatag sa iyang potensyal ug gamo na may istorya sa bisan kinsa nga di ay mali ang tanan nilang gipang istorya nga makahadlok ang Siocon. Daw kulang tanan kay kaniadtong March 10 alas 11 sa kaudtuhon sa diyang celebrar nato ang ika-85th araw ng Siocon. Diya mismo sa Soriano Memorial Sports Complex, gipirmahan ang usa ka memorandum of agreement para pag-aprobar sa 200 million pesos coconut processing plant diri sa lungsod sa Siocon. Usa ka sentrong proyekto sa tibok Zamboanga Peninsula para sa manufacturing sa tanang klaseng produkto sa lubig. Wala magdumili ang lungsod sa Siocon sa pagpalit dayon sa 3 ka hektaryang luna diya sa Sitio Kalimao, Barangay Elmicubo. Din gihimo ang deed of donation para sa mga tukurong coconut processing plant. Sa gipangulong ni CDA Chairperson N. Cabo, natabangan niya ang Siocon, ilabi na ang mga coconut farmers. Akong na-imagine nga mauna yun ang atong sinugdanan
sa dagang pang mga investment sa lungsod sa Siocon. Kaya ang coconut processing plant nga pagabugnaon mao iti mailan nga ang Siocon dili makahadlok nga ang Siocon abundansya, ang Siocon ay katakos nga molambo ug mudani og dagan pang mga negosyante. Para akong ipaklaro sa inyong tanan, sa mismong baba ni City Chairperson Incabo, atong paminahon o klarohon unsa bagayon kining coconut processing plant na pagatukuron, kano sa bagayon kini matukod isugdan o unsay mamahimong epekto niini sa atong lungsod sa Siocon. Sa anong status po dun sa coconut processing plant para sa Siocon? Right now, the CDA, in close partnership with PhilMed, tapos na po yung design ng modular processing plant na itatayo natin sa munisipyo ng Siocon. At sa darating na August ay magkakaroon na po yung tinatawag nating government bidding para po kung sino po yung mapipili na contractor o provider ay agad-agad makikipag-coordinate na rin sa local government unit ng Siocon. Ano yung timeline, sir, ng implementation ng project? The timeline of the implementation should be done within this year. And we're just strictly ensuring na all facets, all aspects, all elements in the preparation of this processing plant should be covered properly. It should be seamless in its application, properly looked into or well monitored. Kumbaga talagang ayusin natin. Alam niyo po, ang Zamboanga region ay isa sa pinakamalaking producers ng coconut products. And isa diyan ang malaking contribution ng munisipyo ng Siocon. So yung identify namin ang Siocon ay magiging sentro ng isang processing plant. Ito ngayon ang isang pagkakataon kung saan lahat ng mga kooperatiba sa Zamboanga region ay magiging federation at sila po ang may-ari ng processing plant na itatayo sa Siocon. Ano ngayon ang magiging benepisyo ngayon sa mga tao, sa local government ng Siocon? Marami po. Unang-una, employment. Dahil magkakaroon po ng processing plant, marami po mga posisyon o mga functions and responsibilities or even workers requirement para sa pagpapatakbo ng processing plant na yan. Pangalawa, it adds up to economic movement in the Siocon. Then, labas-pasok po ang ating mga providers, ang ating mga suppliers dyan. Economic movement is expected to grow. Kainan and even some board and lodging facilities. Kasi po, medyo may kalayuan din yung iba and people needs to rest. The people there, as they provide the products, that will elevate them from financial burdens, no? Maganda ng kita ng ating mga coconut farmers na taga-Siocon, anak. Yung maganda ng kita, what are the products that will be manufactured? This is processing plant. What are the products? They could have VCO, virgin coconut oil, or even cooking oil, cocoa sugar. It all depends on what are the chosen production line ng federation. Mga taga-Siocon, karon kay tinuod man nga ang lungsod sa Siocon pwede di ay makipag-compete sa lain pang mga lugar. Ug sa hangin sa national government nga matod pa ni President Bongbong Marcos Jr. i-focus nato ang atong atensyon karon sa pagbugna og mga renewable energy projects. Karong hapuna, akong istoryahan kamong tanang taga-Siocon. Kamong tanang ako mga gipang serbisyuhan. Ako mga boss, mangayo ko og tabang ninyo. Dili ni kaya sa inyong mayor lang.
Kamo akong kusog o kamo ang akong inspirasyon. Tinood na. Kay gusto man kita nga mudaghan ang mga makatrabaho sa atong lungsod, kay pipila raman ang naka-empleyo sa munisipyo o maka-empleyo, nga hangtod karon mga orasa, kay giaway pagani ko kay dili tanan makatrabaho, ug para mas mudako ang income sa atong local government unit, atong itukod ang usa ka biomass energy plant. Kining biomass energy plant maka-generate og 35 megawatt electricity nga makaserbisyo sa 12 ka mga munisipyo, makapaubos sa kuryente ang atong bayran, makahatag og sobra o sa kalibo nga trabaho. Diin dako ang matabang niini kay milyon-milyon nga kantidad ang mosulod sa lungsod sa Siocon ug molibot nga salapi para muligon ang atong ekonomiya. Sa biomass energy plant, gikinahanglang magtanom kita og giant ipilipil trees sa 5,000 hektarya sa atong kabukiran. Human sa sulod sa 2 ka tuig, igo sa paghuman sa pagtukod sa energy plant, maka-harvest na usab og itanom nga ipilipil trees nga maoy ipakaon sa makina sa ato ang planta para makahimo og biofuel. Makakwarta ang naay mga yuta, makatrabaho ang mga standby, lain pang epekto nini sa mga social projects na i-implement sama sa dugang nga eskwelahan sa lugar, housing projects, hospital ug pag-improve sa mga kadalanan sa mga kabukiran. Karong mga musunod nga semana, moabot ang team sa Department of Energy gikan pa sa Manila aron maghimo og inspeksyon ug makigdayalog sa technical team ug local officials sa munisipyo para sa mga requisitos sa mga proyekto. 3 ka mga South Korean companies ang giduso sa Department of Energy nga mamahimong principal investors o ganahan na kami sa first phase engagement partnership para sa local government unit Siocon para matuman ang 5 billion biomass energy plant diri sa lungsod sa Siocon. Sa pag-ari sa mga taga-Department of Energy sa Siocon, ilaw sa inspeksyonon ang Kuyan Waterfalls nga usa ka gituohang adunay potensyal para himong hydropower source nga maghatag usab og stability sa electricity requirement sa mga negosyong pagatukuron sa Siocon. Gihatagan og dakong pagtagan sa Department of Energy ang direksyon sa atong local government unit, pinaagi nining gipadayag nga commitment ni Department of Energy Undersecretary Rowena Cristina Guevara. In the municipality of Siocon, there's this big, napakalaki na makalakas na waterfalls. Okay. Ano ang may papayo dito? At ano ang pwedeng itulong ng Department of Energy para wala? Because there's this Malaysian here who wants to invest for a poultry farm na may 1 million chicken. But wala kasing stable power. And there's this waterfalls na balingong. Paano yun isasagawa? Ano magiging role ng Department of Energy kung sakaling kailangan? Ang isang pwede namin gawin ng Department of Energy, meron kaming Renewable Energy Management Bureau. Tapos meron dong division on hydro. So we will ask our experts to go there, assess the situation. And then meron naman tayong pool of investors dyan sa ganyang klase ng resource. Susulat ang sinabi siya. Oh yes. Okay, sige po. Yes. And then we will deploy people to see. What are you going to do with it? Tapos ngayon, hanap tayo ng potential investors. Okay. And then they will present to maybe the town, the governor or the mayor. Ito yung mga possibilities. And then pag-usapan kung ano yung okay. And then they can build. Hapit na gayon moabot, ang mga adlaw madili na kinamagantos para sa paggamit og pamaypay panagam sa kaigang tungod brownout o power outage.
Dili na kita mabalaka nga malubat ato mga gadgets kay walay kuryente. Kung dili na kita mapumot nga basin maguba og mga daot ang ato mga appliances tungod sa fluctuating electricity. Kini nga mga problema masulbad na gayud sa pagpangita nato og other renewable sources of energy. Kaniadtong Martes, July 25, nakuratan kami sa opisina kay galit miabot ang mga tinugyanan sa Department of Labor and Employment. Kay gisugo daw sila, gimandua ni Secretary Bienvenido Laguesma sa Department of Labor. Nga atuon dahil ng Siocon o kuhaon ng mga project request para sa gikinahanglanong tabang o suporta sa mga out-of-school youth, estudyante, kababainan ug mga fisher folk sa atong lungsod. Apil sa pag-finalize sa mga proyekto para sa mga kababainan, mga water refilling station, nego cards, scholarships sa TESDA para sa mga kabatanunan, apil na mga galamiton sa pangisda o pag-uma. Gipadayag usab sa Department of Labor ang padayon nga paghatag og tupad project sa Siocon para mahatagan og higayon ang mga unemployed diri sa atong lungsod nga makapanarbaho og mga panginabuhi. Taas nga proseso, antos lang, pero ana gihapon ng dole. Din sa pagkakaroon, gi-process na ang 5.1 million pesos nga tabang sa lungsod sa Siocon ug aduna pay moabot nga dugang panginabang hangtod sa Disyembre. Atong paminawon si Secretary Laguesma sa iyang pagkumit nga iyang hatagan ug prioridad ng katawan sa lungsod sa Siocon. Ano po encouraging words na manigay natin sa kanila in the request na nagsan ng kahirapan at matulungan din ang pamahalaan when it comes to their livelihood and opportunities? Siguro hindi lamang Ceasar may kinalaman sa mga mamamayan ng Siocon, kundi para sa lahat ng mga nais na pangatin ng kalagayan nila sa buhay. Ang Department of Labor and Employment, meron pong programa, hindi lamang po yung may kinalaman sa tupad. Meron din po yung sa livelihood. Baka po meron tayong mga ikangay pagnanais o nais natin pong makita na i-consider. Pwede po siguro natin patignan at magbigay ng pagkakataon na yung angkop na livelihood na programa, may pagkaloob natin na doon sa mga ikangay nagnanais, lalo na yan sa bahagi ng Siocon, na tignan natin ano ba ang pwede at nararapat na intervention, may kinalaman sa livelihood. Kasi mas nais namin yung mas sustainable na intervention, no? Hindi yung walis-walis lamang, pero alam natin na kailangan pa rin na magwalis-walis, no? Wag lamang na doon lang nauubos ang yung panahon ng ating mga beneficiaryo. Mas maganda kung magkaroon ng pagkakataon sila na meron silang sariling livelihood undertaking. Sugod sa akong paglingkod kaniadtong June 30, 2022. Isa sa akong pirming una-una magabi ang kahimtang sa ato mga kabatanunan. Ang edukasyon sa ato mga kabataan, ang kaugmaon sa ato mga kabataan, kay matod pa sa gingon, ang kabataan ng pag-asa ng ating bayan. Lahi na ang panahon karon. Ang ato mga kabatanunan dili na gusto mingaw. Ang ato mga kabatanunan karon dili na gusto nga wala himuon ang ato mga kabatanunan karon. Gusto magpakita sa ilang mga abilidad, ilang mga talento, ug sa kung unsa man ang ilang ma-share sa atong komunidad. Tuod sila ang pinakadakong pwersa sa atong lugar. Dakong educational accomplishment sa Siocon ang ipakita sa Jose Rizal State University. Nadaghan sa ilang mga graduates ang nakapasar sa mga board examinations. Sa padayon nga pagdako sa Siocon National Science High School o Gulian Soriano Memorial Comprehensive High School ug sa pag-abli pa karon sa usa ka TESDA school, ang Florita Soriano College nga magsugod karong bulan sa Agosto. Nagkalanlaing mga kurso sa TESDA i-offer ni nga college. Apil na ang welding, masonry, carpentry, housekeeping, shielded metal art welding o SMAW, computer servicing, hilot, electrical, automotive, driving, agriculture, fishery, aquaculture, organic farming, cookery, bread and pastry, caregiving, hotel management,
ug pag-abli sa usa ka senior high school department. Kini ang mahitabo para sa maong kalabuan. Senior high school ready na. Okay. And now, dito na naman po tayo for TESDA accreditation. Hindi lang po siya training, kundi pati assessment. Hindi na po kailangan pumunta ng mga taga-Siocon sa ibang lugar just to have their training for skills for NC2 and assessment, kundi andito na po lahat sa Florida Soriano College. As of now po, meron po tayong NC2 under plumbing. We have masonry, carpentry, electrical maintenance, installation. We also have the shielded metal part welding, tile setting, computer system servicing, and housekeeping NC2. Both for training and assessment center. Magdungat ta, mag-additional ta, natay agriculture NC2, natay organic, natay automotive servicing, driving, o natay massage and hilot NC2. Para marami po tayong matulungan ng mga kabataan. At mga bread and pastry. Yes, additional po, bread and pastry NC2, meron din po tayong cookery, food and beverage, and bartending. Plano naman sa caregiving, ma'am? Yes po, soon din po, magkakaroon din po tayo ng caregiving NC2, dressmaking NC2. Pag naaprubahan na po tayo ngayon ng TESDA, pwede na po tayo mag-start agad as long as meron na po tayong marireceive na scholarship. Marami na po kasi nakalista sa ngayon sa atin. Ang dami na po gustong kumuha ng national certificate. Kaya pag naaprubahan po tayo agad-agad at nakakuha po tayo ng scholarship, tatawagan na po namin lahat ng mga punta dito na nagpalista para makakuha ng NC2. And ang atin naman pong senior high school, magsisimula po tayo starting August 20. For the start po, ito po yung gusto kong ipahiwatig sa lahat. It's a very good news. So pagsisimula po ng ating TESDA skills, NC2, ang Florida Soriano College Management magbibigay po ng 200 na slots ng scholarship para sa atin. Yes na sir, pasalamatan kayo daghan kayo mga interesado, magparehistro o programa under sa TESDA. And ikatwa, pasalamatan kayo sa TESDA. Dili sa Siocon, live ulit sa sila ng college na interesado para sa programa technical vocational under sa TESDA. Tungod kay dili sa tayo district sa Siocon, mag-reason kung sir, pag sa tungkol sa kalayo, tubag ang Soriano po. Doon ko man kini sa una, pero kaning tanan, accomplishment na nga matawag sa tibok lungsod sa Siocon. Sa pagbalik ng sigla sa Siocon, naging inspirado tayo. Ang nahitabong selebrasyon sa ka-85th araw ng Siocon, nagpasabot na daghan gayon nga mga kabataan na makapaambit sa ilang mga talentong potensyal. Mauni nga sa pagpangingusog pa sa atong suporta sa atong mga kabataan, gisugdan nato ang pag-improve sa Julian Soriano Memorial Sports Complex sa iyang entrance, perimeter fencing, bleachers, ug sa sunod tuig, dugangan nato kini sa atong rubberized oval nga gipangandoy ug suportahan ni Governor Nene Halosos sa balor nga 10 million pesos. Additional grandstand ug swimming pool. Kaya atong paningwaon ug aton ang gisugdan ang pag-comply sa mga basic requirements para maka-host na usab kita balik sa Regional Athletic Meet sa tuig 2025. Busa, atong i-preparar ang atong mga eskwelahan, ang covered courts ug mga building areas, atong implement sa kadaghanan sa atong eskwelahan ang pagtukod ng mga covered courts, kagisugdan na sa atong administrasyon sa CI Integrated School, Santa Maria National High School, sa Malambuang Elementary School, ug sa uban pang mga eskwelahan sa sunod tuig. Dako kayo nga importansya para sa akong administrasyon ang suporta sa sports. Sa umabot nga panahon,
Akong paningwaon na institutionalize ang sports. Pinagi sa pag-establish sa usa ka Municipal Sports Commission para makuha natong tabang sa gawas para sa atong mga atleta. Ako nagtamgo nga usa ka adlaw ang mosunod nga Olympic gold medalist magagikan na gayon sa atong lungsod. Ako nagatuo nga dili nilayo mahitabo kay wala nagulang ang mga atletang Sioconian sa natural nga abilidad ug kakusog basta naala may sakto nga suporta gikan sa local government unit. Usa pa, ugma madlawa, pagasugda na ang Summer League activities para sa mga kapatanunan. Usa ka dakong parada may tabo ugma sa barangay poblasyon para sa ilang 1-month activity sa mga kabataan. Sa ilang summer karon napuringan ang atong mga batanon, nagsiglag-laag. O ingon ko, kinahanglan ato silang praktisan, kinahanglan mabisi ning atong mga batanunan, na sila sports activities, na sila youth encampment, leadership training, value reformation nga pagpangunan sa barangay poblasyon, Kapitan Kankan Ismalik. Daghang salamat sa tabang ni Governor Nene Alosos sa padala niyang mga bola o mga nets para sa atong mga batanon sa ilang sports activities. Pagkahimo ng leadership training ug summit sa kabataan, pinagi sa usa ka encampment para tagaan og higayon ang atong mga kabataan nga magpakita sa ilang bili ug mga responsibilidad. We also recognize the achievements of our young. As the father of this town, I would like to tell you how proud I am to see you getting the gold medals in your various competitions and contests. Today, once more, I commit myself to supporting your activities, including that of your teachers, embarking on the improvement of your classrooms and reinforcing your community activities. The local government unit of Siocon is here, tirelessly working, mindful of its duties. I sincerely believe that our existence on this planet is marked by responsibility. As stewards of nature, we all have the collective responsibility of preserving and protecting our environment. Over the years, our sights have seemingly strayed from this duty. We have become unmindful of our dependence on Mother Nature, as if we are begging to feel her wrath. As your leader, I tell all of you, my fellow Sioconians, that the science does not lie. Climate change is real. Climate change is here, and we are already experiencing its harrowing effects. Now, more than ever, we have to seriously consider gearing up our efforts to mitigate the climate crisis. With this, I urge our young people to actively participate in the preservation of the environment by joining in cleanup drives, advocating for climate justice, and engaging with environmental organizations such as Greenpeace Philippines, Save Philippine Seas Organization, and other civic and non-profit environmental groups. The little steps that we take for this preservation of our environment can create ripples of positive change that will benefit the generations to come. Kung inyo pong mapapansin, guot na kaayo ang sentro sa Siocon. Kadaato na to sa email, baka istorya tanganindot ng ilang lugar, lapad na. Dagang expansion, McDonald's, Jollibee, Shakey's, Manginasal, Mercury Drugstore. Paganto po nato sa ubang mga lugar, walang tanagdahong. Nga dako yang iyang luna sa ilang plaza o sa ilang mga dakong buildings. Kano sa kahap ni mahitabo sa Siocon. Dili ta maka-expect nga makaanggontag nindot nga downtown area sa Siocon. Kung dili ta mag-expand, kinahanglan tao ko sa kahalapat nga lugar. Di na atong itukod ang atong bagong commercial district. Ang sentro, dili lang sa Siocon, kundi sentro sa komersyo sa tibuok Triple-SP. Karon pa lang, gisugdan na sa inyong mayor ang pagplano sa mga expansion sa atong sentro. O kini mahitabo sa Barangay Manaol.
Sikreto pa lang ang mga negotiation sa mga yuta. Kaya kami maguna-una pa sa mga pamahagi. Diri sa Barangay Manaola, itong ituko ng mga modernong mga buildings, hotels, restaurants, commercial centers, shopping centers, convention centers, parks, recreation centers, entertainment, KTV bars. Kaysa makabagong panahon, kita nang inahanglan na o manindot na nightlife. A healthy social life fosters the creation of modern culture, enhancement of artistry, networking opportunities, and general improvement in the quality of life of the people of Siocon. Dili na nato maingon nga boring sa Siocon, nga walay kaatuan sa Siocon, nga walay kalaagan sa Siocon. Sa atong inisyatibo nga mag-expand o magbuhat og commercial district, makaingon na kita na naa na po tayo own version sa Paseo de Rojas, Subo Mercado, Cebu Business District. Aside from this, we have already started with our plans to construct the Siocon Boulevard this year, which will serve as a tourist spot and food park in the municipality of Siocon. Nagtalaga rin kami ng pondo sa 20% Economic Development Fund sa taong ito para sa construction ng isang welcome art, simbolo ng pag-usbong ng Siocon sa makabagong panahon. Last month, gituki sa Sangguniang Bayan sa akong pagpaduso nga kinahanglan kita mag-engage sa Land Bank of the Philippines para sa dugay panahon nga itong damgo aduna naging musulod nga bangko diri sa lungsod sa Siocon nga commercial bank o dili linkage sa tanang mga commercial banks. Among gi-propose nga maghatag og luna para sa Land Bank para dali-dali silang muhuyon sama sa gihimo sa Liloy o sa akong paghinabing sa Vice President sa Land Bank Mindanao, aduna lay gamay requirement o unta ato kining suportahan para at long last na nagyoy matukod nga Land Bank diri sa lungsod sa Siocon. Along with our relentless efforts to expand the commercial center and improve our economic standing, nakikita na natin na pagdami ng mga naninirahan dito sa Siocon, ug kuyog dini magkadaghan na usab ang basura nga maipon. As an answer to our need for an improved solid waste management system, we will embark on a project that aims to improve our current sanitary landfill. And through the energetic municipal environment engineer Sunny Kanama, the improved sanitary landfill can be developed for ecotourism purposes through the introduction of state-of-the-art modern facilities compliant with the ecological solid waste management system and by planting trees in the surrounding area. Despite our bigger funds, the garbage collection will be improved through the concerted efforts of the local government unit, the barangay officials, and the citizens of Siocon. Together, we can help keep the streets of Siocon clean and presentable. This administration is committed to giving priority to LGU's disaster preparedness and effective response to those in need during calamities. Nasaksiyan man ninyo siguro sa diyang bisan kusog pang ulan o nagaguros pa ang baha. Ang inyong mayor, galugno na og bugas paingon sa inyong mga balay. Basa o bisan gani makadlaunan. Andam kami magsalba, bisan adunay risgo sa ama kinabuhi. Kauban si Engineer Marlo Echem. Among giuna ang mga tuwa sa naitabuan, usa sa pamilya o usa sa akong kaugalingon. I thank the DPWH for their project to mitigate the flooding in the center. Sa pagkakaroon, ang flood control gikan sa lagpan paing sa lituban adunay dakong positibo nga epekto. Ang problema na lang kay mulusot pa ang tubig dito sa Bay Abono sa lituban. Mao ubaha dayon ang barangay JP. Pero nagpasalig ang DPWH nga padayunon ang paghimo sa flood control paingon sa barangay Makyang kay maupod ang gusto sa local government unit. Gisugdan na usab ang pag-repair sa mga drainage systems, pagdeklar o paglimpyo sa mga canals, pinaginini, mabawasan ang pagpundo sa tubig
tubig o pagbaha sa atong mga kadalanan. Nasayod kita nga ang lungsod sa Siocon ang pinaka-flood-prone area sa tibok probinsya sa Zamboanga del Norte. Diin man, sa gayong kusog ang bundak sa ulan, unay may bagyo, saksi kamong tanan sa kalisod nga gisagubang sa mga residenteng nagpuyo sa lugar, nga doon sa mga sapa o low-lying areas, sa distroso sa kinabuhi o propriedad tungod sa baha. Sa pila ka tuig, ang atong Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council nagatag sa ilang sinserong serbisyo para masalba ang kinabuhi o kalamiton sa mga biktima sa bagyo kung sa pamang mga sakuna. Pero ako mo admitir nga nagyapoy mga higayon nga magkalisod sa pag-evacuate sa mga residente tungod sa kakulangon sa manpower ug information dissemination, ilabi na sa mga lumlupyo sa layong mga barangay. Dugay na akong giuna-una kung paon sa makaan nato matagangtang ang target nga zero casualty sa panahon sa bagyo o uban pa mga sakuna. Isip mayor sa lungsod sa Siocon, sakit ug uod kaya sa mundugan ang makadungog sa hilak sa mga pinangga kong taga Siocon nga biktima sa bagyo kay gituring na tamang extension sa akong kinabuhi. Busa wala ko nagsayong og oras sa pagpangita og solusyon. Today, it is my utmost pride and joy to announce to the municipality of Siocon that our LGU has adopted the use of the very first modern digital technology as a tool for disaster preparedness and emergency response mechanism, particularly the Alerto Critical Communication System or the Alerto app. It is the first ever emergency voice alert system in the entire Philippines. Smartphone users who have downloaded the app can receive immediate notifications straight from the local chief executive or the MDRRMO and law enforcement authorities. Helpful gayon kini nga mga application kaysa jet mong naay mga sakuna, sunog, gubot, o importante mga announcements, dili na magpadalang mga communication, mga papel, kay naa na tayo alerto. Dalira kayong pagpasa sa mga mensahe sa mga tawad sa Siocon para sila makabalo unsa ang angay nga buhaton, asa mudagan, unsay padulngan, o kinsa ang atuon. I am also proud to say that once more, Siocon has become a trailblazer in terms of disaster preparedness and risk mitigation. In partnership with the Alerto team and international experts and scientists in the field, the application was successfully launched in the municipality of Siocon last July 16. The first local government unit, not just in the entire Zamboanga Peninsula, but in the entire country to have done so. Ang lungsod sa Siocon ang magsilbing model o ehemplo sa paggamit sa Alerto app. Soon, other local government units, provincial government units from different parts of the Philippines will follow suit. Para ato madunggan kung sa bagayon kagamit kaning Alerto app, aniya si Engineer Marlo Etchep. Palam sa lahat. Sa panahon ko, dapat sila yung matakot sa atin. Uhuli natin silang patay ng buhay. Si Engineer Marlo Etchep, ang inyong sulungon, isang municipal disaster risk reduction management officer na nagsilbi isang responder din sa lungsod sa Siocon. Una sa tanan, ako nagpasalamat sa suporta sa tuwangan ng Mayor nga sa iyang paglingkod, iya kami gitagaan procure kami, gitagaan sa amang kinahanglanon isip sa pag-responder kaning mga sakyanan sama sa rescue vehicle namo o ang among rescue ambulance na kini makatabang gyud kayo sa ato ang proper handling sa atong mga victims of calamities and victims of incidents. So, Mayor, nagkagayang salamat sa walay pasti mo pagsuporta sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Salamat sa Engineer Marlo Etchep. Pero ang pangutana, naabay mga signal sa mga barangay kay magamit makitang internet. This afternoon, I will announce that the local government unit sa pag-aprobahan po sa Sangguniang Bayan
nga ang tanang mga barangay halls pagabutangan og Starlink connection tagsa-tagsa ka mga barangay. Ang tanang mga elementary schools pagabutangan og Starlink connections. Ang tanang mga high school sa Siocon, integrated schools, pagabutangan og Starlink connections. Ang tanang mga military detachments, police detachments, adunay Starlink connections. We already made communicated with the Department of Information and Communication. We already made some communications with the DICT to signify our desire to be a beneficiary of the broadband ng MASA program. With this, we have requested for a mobile satellite truck, additional cellular towers, and other relevant digital and technical infrastructure that will address the needs of the constituents, not only in Siocon. Kay matod pa ni DICT Secretary Ivan Uy, ang Siocon may sentro nga butangan para sa Tibok Tribal SB para sa connectivity. Kay kini sa Kanchida area. We now live in a digital age, and access to fast and reliable internet connection has truly become a necessity to keep up with the demands of a highly evolving world. Internet connectivity will not only empower our people, it will also light the way for economic growth and development. Para mas mapadali ang disaster response, akong planong ipa-implement ang pag-expand sa MDRRMO into Public Safety Department. I want a strong LGU. I want an LGU who protects its citizens from lawless elements. I want an LGU who can inspire confidence to its citizens. In the Executive Department of the LGU, we have slowly outlined the creation of the Public Safety Department, not only to rescue and safeguard our citizens during calamities, but also to best protect our seas, our forests, our streets, hand in hand as a force multiplier to our Philippine National Police and Philippine Army. We will go for a comprehensive training for our civilian security forces who will join the uniformed personnel in guarding our government buildings, public markets, hospital, and other vital infrastructure. They will go on a 24-hour duty and surveillance to ensure that we get advanced information, correct information as regards the real peace and order situation in our municipality. In so doing, we can better respond and take appropriate actions to quell and subdue those who wish to disrupt our peace and violate our ordinances. Kaning mga istorya, adunay mga naglakaw-lakaw, adunay mga pusil, mga hadlok, mga extort, kani among ning pagatubagon. Nagsabot nami sa militar o sa kapulisan nga aduna tayong mga lakang aron mabantayan lalo ang atong mga kabarangayan. For this, kabalo ko na ay magriya kaning the LGU will have its own armory, which will be supervised and controlled by our authorized government forces. For so long a time, the LGU should really possess its own firearms, basi na lang o shotgun, para magwardyahan ang ato mga vital installations. Our town has become the subject of tirades from outsiders, taking jabs at our peace and order situation. It is definitely high time to show that we can stabilize the peace and instill discipline, law, and order in the municipality of Siocon. We will push through with our plans to equip our Bantay Dagat with new and modern fast craft in partnership with the Philippine Coast Guard personnel. After long and arduous hours of guarding our seas, the members of our Bantay Dagat can rest easy in a permanent and modest station for them at the Santa Maria Wharf.
Noong nakaraang June 2023, I'm glad that our PNP forces have been augmented and became one of the PNP stations in the province of Zamboanga del Norte, which has enough number of personnel. Pero kailangang dagdagan pa. Para sa ating kapulisan, I will continue to request for more support for your mobilization and operational needs. In this way, we can hopefully neutralize the number one enemy of Siocon, the drug lords, as manifested by our efforts to stop the entry of illegal drugs in the municipality of Siocon from Zamboanga and from the province of Sulu. Last week, our PNP seized the biggest drug haul amounting to half a kilo of shabu in the coastal barangay of Siocon. Palakpakan natin ang PNP. We will continue with our monitoring and intensified surveillance efforts as these drug pushers coming from Zamboanga and Holo are also armed and ready to retaliate. The Siocon Police Force successfully conducted 25 bypass operations, arrested 15 wanted persons, 4 persons who are in the PNP's most wanted list, and confiscated 15 loose firearms. We will safeguard our citizens. Kinahanglan dili ta mahadlok kay nakadungog ko nga naadunay nagtawag-tawag sa pipila nato ka mga barangay nga nangayo og armas. We will safeguard our citizens, especially the young, against the influence of illicit drugs. Wala tay pilihon, wala tay ilhon. Maempleyado ka man sa LGU, mapulis ka man, masundalo, manegosyante, kapamilya man, o leader ni Mayor Soriano, basta gumagamit at nagtutulak ng droga, here's my warning. Kung hindi ka man mapatay, ay sigurong ikaw ay malalagay sa kulungan. Pakinggan natin ang boses ng ating astig na Chief of Police, Major Tingas. Tingnan natin kung sino pa ang titigas kay Major Tingas. Dapat sila yung matapos sa atin. Uhuli natin sila patay sa buhay. Dahil may mandato tayo sa PNP na kung saan puputukan tayo ng batas. Nananaig ng batas dito sa Siocon sa panahon. Dapat sila yung matapos para sa atin. Una po, ako'y nanawagan bilang PNP ng pulis sa bayan ng Siocon. Na dapat ang batas ay mananaig. Ibayaran natin yung respeto sa bawat isa. Mahirap at mayaman at pantay tayo sa batas. Kaya po sa panahon ko, ipairal natin kung ano yung tama at ipairal natin yung respeto para ang batas mananaig dito sa bayan ng Siocon. Ang panayam kay Major Tingas ay dapat magsilbing isang babala para sa mga nagbabalak na guluhin ang ating kapayapaan sapagkat sa administrasyong ito may ngipin ng batas. Your days are numbered, walang palalagpasin sa ating laban kontra sa mga mandulugas. I'm also happy to report nga ato mga preso nga na-transfer na gyud ug na-relocate na sa bago o mas dakong building. Dili na sila magsikit-sikit pa sa usa ka gamay nga kwarto. Dili na maglisod ang atong mga taga-BGMP og lihok o mabawasan na pud ang mga higayon nga naay makatakas nga mga pugante kay mas mamonitor na ang pineriso sa